karon dili ta maglangay. Aniya nang ikasiyam og naghinapos nga sumpay. Muning atong sugilanon. Sugilanon nga atong gitiguluhan ang imong handumanan. Pinanda, way paghubas, samtang ako may kinabuhi pa. Tumanan na ngayon. Mahal? Janice? Abi ni mo. Usa kasi man nasukat karon. Hilabihan ng gayod ang akong kalipay tungod. Kaslo na gid kitang duha. Ug maangko na gid nako sa himpit ang imong gugma ug kasing-kasing. Wa nay makababag pa sa atong gugma. Janice, mahal ko. Ako na gid ang imong pagigugma. Ug ang imuhang kasing-kasing. Janice, ako ka nagayod sa himpit. Ako nagayod ikaw, Janice. Oh, bisa kasipada na lang, Jude. Kasal na nato. Salamat, ha. Sorry na, ilisa na po atong tawag, ha. Nindot manggod ang mahal kisa, babe. Kay mahal man daw ang tawag na mo ni Ramela. Yes, mahal. 1 week na lang. 1 week na lang ako nasad ka. Pero mahal, wala man ako nakita ang kalipay ni mama o ni papa. Magulanan kayo sila. Wala, digit sila malipayon sa atong kasal. I love you, Manolo. Mahal na kayo ka. Mahal sa kaya ni Pipi Alo, ha? Kaninot unta ko. Kung adlaw sa itong kasal, makinamdam na ko sa katinabugan ko katao. Di ba mas nindot kung mahinamdam unta ko? Mahal? Kinahanglan, sugdan ko na ang akong nahuman nga plano. Apan, nasayod ako. Nga dili kini maayo. Apan, dili ko matugutan. Dili ko matugutan nga kaslon si Manolo og Janice. Dili. Kinahanglan, sugdan ko na ang akong nahuman nga plano. Kata sa panahon nga wagid niya matagad sa akong anak ang among opisina. Uy, may vibrate man ang akong cellphone. Akong tanahon ko kid sa kining nanawag. Si Troy kini. Hello, iho. Hello, Tito Alex. Daghang salamat nga gitubag nimo ang akong tawag.
Aon sa mga kahi mong tuyo, iho? Ang akong tuyo, Tito Alex, mao nga i-invite nako si Janice sa usa ka gamay ra nga sa Lusado. Ganahan ko nga may kauban siya o makipagbanding niya sa gamay lang panahon. Bisan pa nga nahibalo ko nga nabali ang dagan sa mga panghitabo. Ikaw ang bahala, iho. Basta ibalik lang siya pagkahuman sa inyong laag, ha? Nagkahibaw na ka. O mao ka na. Kung mao ka na, Tito Alex, salamat sa imong pagpahanugot nga ma-invite na ako si Janice. Apan sa gihapon, dili gihapon matambala ng kaguulog kasubo nga akong gibati nga risa kong tughan, Tito Alex. Unsaon na lang ang pagkatuman sa akong saad, sa akong higala nga si Ramela. May katumanan pa kaha ang akong saad sa akong higala, Tito Alex. Salig lang yun sa Ginoo, iho. Og ayaw ka balaka. Iampo na mo nga unta maulian na si Janice. Sa dili pa maabot ang ilang kasal ni Manolo. Aron sa ingon, kamo gayod ni Janice ang magkadayon. Og dili si Manolo. Nahala sige, iho. Kay napa ko'y gimbuhaton diri sa among opisina. Sige. At tuwa lang si Janice. Ug hangyo nga manlakaw kamo. Aron sa ingon makasuri kamo. Ug masultihan nimo siya sa tanan nga mga nangagi kung sa mga panghitabo. Aron sa ingon ana makatabang kini niya. Aron makahinumdum sa mga nangagi. Nahala sige, iho. Bye. Kaloy in town ni Troy. Igo lang mituman sa sugo sa namatay niyang amigo. Nagkaibaw ko nga sultian ni Tito Alex si Janice aron si Janice mismo ang manawag dinhin ako aron magpasugat sa ilahang balay. Wala ko kaibaw kung unsa pa ang mga dagan sa panghitabo sa unahan. Apan isali ko kanimo ang tanan, Ginoo. Isali ko kanimo ang tanan. Pasaylua ako nga. Mao kining akong pagabuhaton. Pasaylua ako, Ginoo. Hello? Mapa niya yung number ni Troy na dihatag ni Papa Alex na ko. Okay, masugot ko na magkita ta. Ikaw, asa gusto ni mo?
Mami, abi mo, nag-ul ko sa akong nasairan karon. Nga, ang akong kaluha nga si Ramil, patay na di ay. Kung kanus apa nga gusto na ko nga makita siya, karon pa nga, ngawa na siya. Kung nakadesisyon pa lang ko sa una dayon nga muuli diri sa Pilipinas, siguro nagkaabot pa mi sa akong kaluha. Nasairan kini nako sa dihang miadto ko sa opisina sa iyang namatay nga mga ginikanan o sa among ginikanan. Og nasairan ako nga ang asawa na di ay niya nga si Janice mao'y nag-manage sa ilang mga negosyo. Gikan atong namatay si Ramil. Mami, pagpakaayo og dali. Gusto nako nga naa ka. Gusto nako nga makauban ka. Tuod ikaw na lang ang nahibilin. Ang nahibilin nga matawag yun nako nga pamilya. Kaya wa na ang akong kaluha nga si Ramil. Ug salamat, Mami. Salamat sa imong pagpangga bisad ang tinuod. Dili ko nimo anak. Apan imo gihapong gipatagamtam nako ang imong pagmahal isip tinud-anay kong inahan. Salamat, Mami Chiska. O karon, dako gyud ang akong kalipay nga. Ani gid ikaw, Janice, bisan pa man. Walay sapayan nga. Wala kay mahinumduman kabahin natong tulo ni Ramil. Janice, unsaon ko man pagpasabot kanimo ang tanan. Ang kabahin natong tulo ni Ramil. Ako si Troy. Wala ka ba'y mahinumduman? Janice, bisa gamay. Wala ka ba'y mahinumduman? Janice. Tubag ako, Janice. I'm sorry, Troy. Tungod kayo wala dyan kayo hinupan mas kinikamay. Pero, napiti-pati kong kakaan sa kundok. Gusto ko makagusto sa kuko. I'm sorry, Joy, kung napasakitan kita. Siyempre, natong radyo ko sapat pa yan nato. Mag-ingo ni Papa Alex, nasod kay mo ni Ramil. Kanin, ikaw ang gusto na namin nga akong mabana. Pasensya na. Tuwag kayo di ko makailan ninyo. Oh, Janice. Unsa man akong mahimo aron makahinumdum ka sa mga nangagi. Unsa ang akong buhaton, Janice. Unsa man. Dili ko makatugot nga mahidayon ang inyong kasal o ang umaabot ninyong kasal ni Manolo. Dili ko makatugot ni Ana, Janice. Dili ako makatugot ni Ana.
Kumusta naman inyong panagsulti ni Janice, iho? May nanamdaman ba siya sa mga nangagi? Magpakasal pa ba siya, Kang Manolo? Tito Alex, wala yo'y nahitabo bisag unsa. Nagpabilin nga walay mahinumduman si Janice sa mga nangagi. Tito Alex, murag kasurindiron nagyod ako. Dili ko na lang kaipadayon ang akong saad sa akong higala nga si Ramil. Dili na lang kaha, Tito Alex. Unsa man ang mayo na kong buhaton. Unsa man, Tito Alex. Nasayod ang mahal nga kay tas-an kung unsa kadako ang akong pagmahal sa inyong anak nga si Janice, Tito Alex, ug nasayod siya kung unsa kami kasuod ni Ramil. Bisan pang akong kinabuhi andam akong ihalad kini kaniya tungod sa akong pagmahal sa akong higala. Apan sa panghitabo karon, kalit nga nahanaw ang akong paglaom. Wala na ako'y mahinumduman pa bisag unsa nga maayong pagabuhaton. Tito Alex, unsa man ang maayo niini? Unsa ba? Tudlo iyog tabang ako, Tito Alex. Wa na gid kita mahimo nini, iho. Gawa sa pagpaabot na lang sa kasal nila ni Janice ug Manolo. Apan manghinaot lang ko nga usaon niya nini mga adlaw sa dili pangilang kasal. Aduna nay mahinumduman si Janice. Asa na ba kini si Janice? Uwa pa man gihapon pa uli. Bayo pag ako nalang tawagan. Kaya nagpaabot ra ba diri si Troy. Kaya gusto kining magkigistorya niya pagbalik. Handa na. Mereng na. Tubaga na. Tubaga. Hello? Oh, Papa Alex. Asa ka naman, iha? Nakaklik ka. Oh, kuan. Wala ko sa ato papa na lang ko'y napagipalit sa kawas. Bawa ka niya kitawagan tika. Pauli na dayon. Kaya na-address si Troy. Si Troy? Oo, nakita mi. Magigistorya siya niya pagbalik, iha. Kung makikita na ko siya kusab, na siya sa ato karon. Oo, muli na ko tatod papa. Pagdali, iha. Okay. Okay papa, sige. Bye. Bye, iha. Nasayod ko. Ngalayo gid kaayo ang iyang pagbati alang kang Troy. Apan nasayod usab ako. Nga bunga lang kining tanan sa iyang pagka-amnesya. Diyos ko. Tabangin taon kining krisis karon nga nahitabo sa kinabuhi ni Janice ug Troy. Iyo, mupauli na kuno diri si Janice og magikistorya siya nimo pagbalik. Kaya ako man katong giingnan nga may-ari ka. Kay gusto gid nimo nga makikita o makikistorya niya pagbalik. Andaman ko lang usa ikaw og mainom, iho. Aron sa ingon dili kalayon sa pagpaabot sa akong anak. Naalang ko na kini gipalit. Maong wala siya sa pag-iabot nato dinhi. Dagang salamat nimo, Tito Alex. Karon mapaabot na lang ko nganhi ni Janice aron sa pakigsulti niya og hinaot nga musugot siya sa akong hangyo niya nga mauban siya nako dito sa Mumbai.
Hinaot nga masugot siya, Tito Alex. Mupaabot lang ko din ni Janice, Tito Alex. Mupaabot lang ko niya. Nagpasalamat ko nga isugot ka sa akong gihangyo diha kanimo nga muban ka nako sa maingon ko nga katapusan na lang higayon, Janice. Tungod pipila na lang kaadlaw kaslo na mong duha ni Manolo ug wa nay mosamok sa inyong kalipay. Karon ni ata dinhi sa akong car ug paingon ta sa among bahay. Janice, gusto ko ikaw may kauban. Sa katapusan na lang higayon. Sa katapusan na lang higayon, Janice. Salamat gud sa imong pag dawat sa kong hangyo diha kanimo. Salamat kayo, Janice. Salamat. Unsa? Ngano kinahanglan man nga ito sa inyong balay na istorya? Ibang sapot na ito mga unta sa kawas? Wala ta magsapot kadalhan ko ni mas iyong balay. Ibalik ni sa akin. Ang kotse. Ibalik din ko sa amo, Troy. Ang sabat, Troy. Mati ka ba? Janice, ayaw ilugang manupil lang rin ako. Kay pasinog madisgrasya tang duha. Ayaw kining iluga, Janice. Ayaw. Ayaw, Janice. Nabuang ka na, Troy. Nabuang na yun ka. Kinahanglan yung ulit mo niyo sa amo. Ako'y mo drive. Chika, albahis man ni kabuang ka. Janice, paminawa. Ayaw kinig ilugang manubela. Dili ka ganahan na madisgrasya kitang duha. Paminaw na ko, Janice. Dili pag ilugang manubela. Dili kini pag ilugan na ko, Janice. Nabuang ka na kit. Joy. Ang bining nunubila ako'y driver ni buang ka. Dili. Ay dakong sakinan nga kalitan nito nga. Mabanggatang duha. Mabanggatang duha, Janice. Mabanggata!
Tinay, pagmata. Pagmata, Tinay. Nanawag ka na ako ang taga-ospital. Na-ospital ko ang atong anak. Kay na-disgrasya ang imaniho nga sakyanan ni Troy. Pagmata na, Tinay. Ato na yung atuon ng akong anak. Ang atong anak. Pagdali. Ginoo ko. Napangko si Janet. Alex, ginoo ko, Alex. Nauna siya naman yung kinabuhi sa atong anak. Janice nga nung nahitabo man kini. O ganong kauban mo ni Troy. Unsay but ipasabot ni ini. Unsa, Janice? Oh, hangtod karon. Wala pa makamata si Janice. Ug si Troy. Karon pa nga. Pila na lang katulog. Kaslo na kitang duha, Janice. Unsa bang buot ipasabot ni ini? Unsa ba? Oh, Janice. Janice. Aray? Sakit sa kulon. Haramil. Nakamata ng pasyente. Doc! Alexandro! Alexandro, nakamata ng pasyente, Doc. Salamat kay nakamata ka na. Ayaw lang sa paghago. Bago ka para bang naulian. Sakit pa ka ng imong ulo. Pahuway lang sa... Kinahanglan nga magpakaayo ka. Og padong naman diri mong mama ug papa. Kaya ako na itong gitawagan. Padong na sila din eh. Katuog na lang pagbalik. Janice. Whenever I'm weary from the battles that rage in my head, you make sense of madness when my sanity hangs by a thread. Mas pasipang pagpatagan ng sakyanan Alex para mabutan kita sa nimutangan sa itong anak. Tingali na unsa na gid siya karon. Niya naman bitaw, ipaspasan na nako ang pagpadagan sa sakyanan. Ayaw lang ko gapuraha, relax lang diha, Tinay. Basig madisigrasyaon niya kita, niya nang imong kalaki.
Di ba? Patay ka na, mahal. Anak, Janice. Dili siya si Ramil. Bitaw, iha. Siya si Sandro. Mama, Biyaan ko na kamo, ma'am, sir. gusto. Siya di ay ang kaluhan ni Mahal. Papa Alex, kasakit sa akong ulo. Asa sa Troy. Asa sa Troy. Padayon lang sa imong pagpahuway, iha. Aron maulian ka ng imong panglawas. Walay daw tayong naitabo sa imong pamanhunon. Okay ra siya. Ug mahimo ba, pahuway lang sa iha, Janice. Papa Alex, Iha. Mama Tinay, huwag niyo sila kilainan ni Ramil. Parehas kit sila. Nakainom din na siya, tinay. Pa, gusto ko magkikistorya ni Troy. Og si Manolo. Unsa to? Ako? Nahigugman ni Manolo og kasalanan ni? Diyos ko. Nakainom-dum na gid ka, anak. Hindi ka na pwede. Wala ko'y gusto niya, mama. Nakainom-dom na gid ay ka, Janice. Sige. Adon yan na to sa Troy ang kwarto. Karon, Tita Tinay. Unsa man ang imong masulti nini. Karon nga nibalik na. Siyang daang huna-huna si Janice. Karon, gipangita na niya si Ramil. Ug si Troy. Nganong nagkauban sila nga nagdisgrasya sa sakyanan? Unsa bang but ipasabot nini? Tito Alex? Tita Tinay? Unsa bang but ipasabot nini? Tito Alex? Tita Tinay? Sulti ko ninyo. Unsa bang but ipasabot nini? Wala na ba'y kasal nga mahitabo namong duha ni Janice? Sa panghitabo karon wala na ba'y kasal nga dayon? Tito Alex? Tita Tinay? Nakabalo ka na gid, iho. Nga dili ug dili gyud madawat ni Janice ang imong pagkaikaw. Apan nahitabo lang nga naangko nimo sa makadiyot ang iyang gugma. Apan naulian na sa iyang panghuna-huna si Janice. Busa dili ug dili na gayud mahimo pa nga imong angkuno ng iyang gugma karon kay si Troy na ang iyang gustong pakaslan. Kung nahitabo man nga nagkakamo sa makadiyot lang. Sa makadiyot ra kato. Dili ug dili na gayud matuman pa ang imong mga handom nga si Janice. Maimo kayod. Tungod si Troy, may gusto ni Ramil sa wa pa siya motaliwan. Nga may puli sa iyang dapit. Isip bana sa among anak. Dili ba, Tinay? Maugod ka na labing tinuod, Manolo. Sa sinugdanan pa lang, kipadlong ka na namo ni Alex. Ayaw ipaunda yun ang pagka-amnesia ni Janice. Pero nagtuman kasi mong gusto. Imo siyang gitolerate ug imong gipakita sa kong anak kung unsa nimo siya kamahal. Sa laing bahay nalipay ko ni anak.
nga nalipay si Janice, pero say kayo nga magkahinomdom na siya sa iyong pagkasiya. Makalimot siya sa inyong kinagsaaran. Maugyod, iho. Manolo. Nakalimot siya sa mga saad na inyong gipanumpaan nga kamo magpakasal. Tanawa ka ron. Wala na siya makahinumdum nga sunod adlaw na gyud ang inyong kasal. Ug si Troy na ang iyang nailhan ug maugid ka na mo iyang pakaslan kay mao ka na ang gusto ni Ramil. Manolo, pasiluaan down kami ug pasilua ang akong anak. Tungod kay wala man ka na mo maminaw ni Tito Alex nimo. Pasiluan na down si Janice. Ug ayaw na down siya sa muka. Ug dawata na lang ang imong kapakyasan, Manolo. Walay tingog nga may biya. Si Manolo. Nahala dali na, Tinay. Manlakaw na kita. Kay karong adlaw na mugawas ang atong anak. Screen locked. Ginoo ko. Kada ko di isa kong sang nabuhat. Ako magpakasal pa dulo. Dili. Kaluoy na ni Troy. Hingon ni Papa. Ako po nang gisod kapag ayos si Troy. Labing kay ekonomi ni Manolo. Kung si Aloha, love na po kay niya si Manolo tungod na ako. Kinuho ko sa niya akong ibuhat. Wala ko masayon na ng tanan. Mahal, tabagi ko, mahal.